Bukidnon, Bukidnon. Ikaw ang akong yutang natauhan, ikaw ang akong pinuyanan. Ipagkakamura o binikanan. Hey, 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 hey. Bukidnon. Ikaw ang akong puyangan, sulod sa mga katuigan. Mulang yaw man ikaw, gihapon ang among ulian. Ang nag-imbento yun na napoy bakwit, mga taga... Bulkit, bakwit. Bulkit. Uy, bulkit, may bulkit. Mura mo bakwit. Parawi. Masa lang ganito, mura mo biktima sa hirang yapon. Naman ko yung hasta nga. Bakwit, help, refugee. Boy Bulkit. Okay, si Boy Bulkit. Kuyo no at tutas kakahuyan mangita taong dugos. Kabugnaw ba sa hangin sa uyab lami igakos. Kung gusto pa ka malingaw na ay daghang kasuruyan. Kung gusto ka og adventure amo akang kuyugan. Bukidnon. Ikaw ang akong yutang natauhan, ikaw ang akong pinuyanan. Ipagkakamura o ginikanan. Hey, hey, hey. This is Daddy Chumi, alias Boy Bulkit. Ang kauban si Dr. Nirik Acosta o si Cordapia. Hindi Okay, bakwit ang Bulkit. visit Kampuan. Alin na bay? Hali na mo. Visit now, Kampuan. Utol ang bukid no, languyon ang mga tubig, ang mga bukid sa kaon mo sa katas mambitang ladpin